ba? O baba, buhay magdalagan. Hindi yan magdalagan tayo. Wala si mga Ryan. Walang mo. Nagapati kita, pag natumba gani, matindog na. Hoy! Rana. Yun ang ato niya, fire truck man. Yan, fire truck ka. Okay, yung lang, pigat. Mga bata, pigat. Uy! Hop. Oh, tatlo na sila. Sirgon na. Kabay lang, matindog mo na. Kamu permido pa no? Hari na. Oh, betul. Ah, one lang sila. Bukod mo gyapon na sila. Buiset. Sige, parang ma-third pa tayo. Hari na. One lang sila. Tulikon mo. Oh. Lagi katong gitulo niya. Liog lang ha, mga tao diyan, pigat lang. Okay, 5 lap, 6 lap.